Moabot sa 247 ka mga magtiayon ang makabenipisyo sa mass wedding o gitawag nga kasalan ng bayan sa Talisay City ugma sa Archdiocesan Shrine of Sta Teresa de Avila. Usa na kini sa kalihukan sa Talisay City Government sa ilang ika-24 ka tuig nga pagsaulog sa Charter Day o ang pagkadeklarar sa syudad sa Talisay. Nahimo na nila nga tinuig nga kalihukan ang mass wedding. Gisugdan kini niadtong tuig 2023 ug mukapina sa gatos ang nakasal sa simbahan. Sa miaging tuig kapin sa 90 ka mga magtiayon ang nakadawat sa sakramento sa kaminyoon. Libre kining gitanyag sa kagamhanan sa dakbayan, lakip na ang paghikay sa mga gikinahanglang mga dokumento, gastohan sa simbahan ug ang reception nga himuon sa lagtang gym. Sama sa miaging tuig, ang mga opisyal sa Talisay City LGU ang magsilbing mga principal sponsors. Sa ulugon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay, ang ika-24 ka tuig na Charter Day karong Enero 12 diin ang Santos nga misa ipahigayon sa Talisay City Hall. Ibuhat ato ni for 3 years already. Pag first year 111 ka buok, pag second year 92 ka buok. So ningon ko na ina na lang ang mga parokya na way limit. Pag walay limit, naabot man og 247, maybe people really want to get married in the church with the blessings of church and the God and the sacrament of marriage.